Sa ngalan samahan ug sana ko sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo man kaninyo. Nasa kini. Maigsuon ni Santos na Misa ito yung apilos ng paghampo ang kapahulayang dayon sa kalag ni Stephen Po Tao. Igsuon ni Father Benny Tao. Maginusol kita sa mga sala, aramanda mitapag sa ulog sa Santos na Misa. Ginoong Jesus, nakasala kami, nakalapas sa imong kaayong kaloy kami, kaloy kami, luwasa kami, O Kaluyan da kita sa Dios nga makagahom sa tanan, pasayloon sa to mga sala, dadon da kita niyang adto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kitang O Diyos, himaya sa managtu kanimo kinabuhi sa mga matarong, nalawas kami tungod sa kamatayon o pagabanhaw sa imong anak, kaymot ingi mo mga alagad nga nangamatay, aron sila nga mito sa misteryo sa iyong pagkabanhaw, makadawat anda sa makalipay sa kabulahan ng walay katapusan, kiniya mong ipangayo, tinagi sa mong Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari aban ganimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Kini mao ang mensahe sa Dios nga iyang gihatag kang Isaías, anak ni Amos, bahin sa Huda ug sa Jerusalem. Sa umaabot nga mga adlaw, ang bukid diin nahimutang ang templo mahimong labing taas sa tanan. Mulabaw kini sa kabungturan. Daghang kanasuran magambahan sa pag-adto didto ug ang katawhan muingon. Manungas kita sa bukid sa Ginoo, ngadto sa templo sa Dios ni Israel, aron tultulan kita niya sa iyang mga dalan, ug maglakat kita subay sa iyang agianan. Kay gikan sa Sion, mugula ang balaod, ug sa Jerusalem, makigsulti ang Ginoo sa iyang katawhan. Husayon niya ang kanasuran, ug siya'y maghusay sa daghang katawhan, ug ang ilang mga espada, himuon nilang punta sa daro, ug himuong galab ang ilang mga bangkaw. Dili na mag-away ang kanasuran, ni magbansay pa sila sa pagpakigubat. O kaliwat ni Jacob, ngari, manlakaw kita, diha sa kahayag sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Nalipay ako nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako nga giingnan ako nila, mga tuna kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako kay giingnan ako nila, mga tuna kita sa balay sa Ginoo, ug karon nagabarog na kami sa tugkaran sa imong mga ganghaan, o Jerusalem. Nalipay ako nga giingnan ako nila, mga tuna kita sa balay sa Ginoo. Jerusalem nga gitukod ingog usa kat syudad nga gipundok sa kahiusa, ngadto kaniya nanungas ang mga tribo sa Ginoo. Nalipay ako nga giingnan ako nila,
mga duna kita sa balay sa Ginoo. Sumala sa kasuguan alang sa Israel, aron pagpasalamat sa ngalan sa Ginoo. Diha kaniya gipabarog ang mga lingkuranan sa hukmanan, ang mga lingkuranan alang sa balay ni David. Nalipay ako ngagingnan ako nila, mga duna kita sa balay sa Ginoo. Pagampo kamo alang sa kalinaw sa Jerusalem, mulampos unta sila nga nahigugma kanimo. Maghari unta ang kalinaw sulod sa imong mga paril, ang kauswagan diha sa imong kabalayan. Nalipay ako ngagingnan ako nila, mga duna kita sa balay sa Ginoo. Tungod sa akong mga kadugo ug mga higala, muingon ako, ang kalinaw maanaa kaninyo. Tungod sa balay sa Ginoo atong Dios, magampo ako alang sa imong kaayuhan. Nalipay ako ngagingnan ako nila, mga duna kita sa balay sa Ginoo. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaka ninyo. Nasa pinimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Hiniyaw ni Kao o Ginoo. Sa pagsulod ni Jesus sa Capernaum, usa ka opisyal nga Romanon mitagbo kaniya nga nagpakitabang. Siya miingon, "Sir, nasakit ang akong sulugoon ug atua sa akong balay naghigda." Dili siya makalihok og nagantos pagayo. Si Jesus miingon, "Moadto ako ug ako siyang ayuhon." Ang opisyal mitubag, "Ayaw lang pag-adto, sir, kay dili ako angay mopadayon kanimo sa akong balay. Isulti lamang og maayo ang akong sulugoon. Ako mismo ubos magbuot sa labaw nga opisyal o ako adunay mga sundalo nga ubos kanako, ubos akong pagmando. Kung sugon kinitawhana paglakaw, siya mo lakaw. Kung sugon ka ng tawhana pag-ari, siya mo ari. O kung sugon ka ngolipon sa buhat nini, siya mo buhat." Natingala sa Jesus sa pagkabati nini, umingon siya sa mga tao nga mikuyog kaniya, "Sultihan mo kamo nga wala ako makita bagto dinhi sa Israel nga sama kadako nini. Hinumdumi kini daghan ng mga buti kan sa sidlakan o sa kasadpan o magigsalo kang Abraham, kang Isaac o kang Jacob dito sa gingarian sa langit." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dagan ikaw, Kristo. Mga kaigsunan, may gabi kaninyong tanan. Aniya kita ning unang simana sa Adbiento, adlaw karon nga Lunes, ug niya ning unang simana sa Adbento pagpaabot nato sa pag-abot sa Ginoo, pagpaabot nga dunay gihimo. Nangay preparation nga atong gihimo. Now, nindot ang atong gibasa Ebanghelyo karon kay this could be a good material for us in our preparation for the advent of Jesus. There are many points that we can glean upon on this gospel reading. Ang una nga makita nato mao man kining ang maong Roman centurion naningkamot to save the face of Jesus. Yes, he approached Jesus requesting for healing of his servant, but when Jesus replied, "Yes, I will come and cure him," ningon din siya, "Ayaw lang pag-ato, sir. Kay dili ako angay mo padayon kanimo sa akong balay. Isulti lamang og maayo ang akong sulugoon." Ngano ingon man ta nga this Roman centurion tried to save the face of Jesus because this Roman centurion knew very well the laws of the Jews, that if a Jew
visited a house of a pagan, then he is made unclean. So in like manner, if Jesus was allowed by this Roman centurion to visit his house, maunsa man ang mga Hudiyo manglibak, manaot kang Jesus. So this Roman centurion has a good heart. He tried to save Jesus sa maong kahimtang nga dauton siya. Muna, part of our preparation mangani for the coming of Jesus. How many times in your life nga naay face ngay mong giduot? And how many times in your life also nga naay face ngay mo pong gisave? Asa may daghan? Ang imong giduot nga face o ang face ngay mong gisave? In Matthew 25 verse 45 it says there, whatever you do to the least of your brethren, you do it unto me. So sao mo na to na? Wala niyo mo siya gisave kay ganahan kang manimalos niya, nya moingon ni ka mayra gilibak siya. Katoliko na siya, magtotoo pa ba na tingali binunyagan ka pero pagano ang imong kinabuhi? Nganong pagano man? Wala man ka naningkamot to save the face of that person. Naipari mamadlong, imo yung libakon tamasinhawa, ibutang social media. Katoy-toy nimo sa imong pagka-katoliko. Wala ka makat-on nining Romanhon nga official. Pagano, but he tried to save the face of Jesus. Muna ikaw sa iyong pagka-katoliko, try to save the face of any person. Pag naigidaot niya, hala barugi, naibungi baron nga gisaway pag-ayo o naitaong nga nagkiang-kiang ni gisaway pag-ayo, badlunga ang nagsayaw, ang nagsaway. Ing na nga, unsa ka kung ikaw pa'y ingon ana, niya ikaw mo'y sawayon, will you be happy? Kanang iyo bitaw ipanawong niya ang iyang himo. Kaya kung dili mo ipanawong niya, then you will be in cohort with the person. Nya pahiyom pa gani ka nga, gisaway lagi. Pari nga kiang gisaway. Be like this Roman centurion. Because he has a good heart, he saved the face of Jesus. Sunod, when a person has a good heart, bisan dili pa man siya magtotoo sa Ginoo because he was considered a pagan, that person always have a heart for the least, the last, and the lost. Dunay giingon nga linya, we can know the character of the person by the way he treats those inferior to him. Kay given naman na pag-equal ka mo, ang imong treatment ka sa equal nimo, na ay respeto. More so, kung labaw nimo, na ay respeto because you are hoping for something, maybe promotion. But when it comes to your inferior, naa ba ang imong character pagtratar kaniya minaayo? Di man ikaw mo respeto sa imong pare, how much more sa inferior? Sa maninindot pahinumdom nining Roman centurion, pagano, pero mas katoliko pa kaysa katoliko. Sunod, this Roman centurion, because he had a good heart, he was not an enemy of the Jews. Remember, he is a centurion. He was a centurion. He was stationed in a Jewish community. The Romans and the Jews are not friends. But because this Roman centurion had a good heart, he was able to win the hearts of his enemies, the Jews.
And because nagkasuod man sila, he was not there to destroy the enemy by force, but he was there to destroy the enemy by winning their hearts. He built a synagogue for them. A person who has a good heart is always generous. Building a synagogue is a sign of generosity. And sa iyang pagpatukod sa mga synagogue, wala gid siya moingon sa mga nagtrabaho, after you finish the synagogue, don't forget my name. You engrave my name. This synagogue is made possible by Marlito Binondo. May na lang na ba nga, for posterity's sake, ngayon wala na ko ning parokya, may namunduman pa ko. Nay parokya, di inamista ko, usa kay gayon ni ana, paglingi pa nako sa retablo, na agipangan, Sakura, paroko. Ingo katoy-toy. Wala kasabot. May pa ang Roman centurion, kay nakasabot pa. Kining nangalagad sa simbahan, wala dahi kasabot, ganahan ibandilyo ang iyahang pangalan. Luoy, no? So kung nailuoy sa nangalagad simbahan, apoy luoy sa danimbahay. Kanang inanang mindset, nga kung makahatag og something sa simbahan, mo demand og recognition. Kung makahatag og something sa simbahan, kada pari nga moabot sa parokya, sultian, nga ako'y naghatag ni ana. Mao ba nay huna-huna sa Roman centurion? He is a pagan, he was a pagan, but he has a God in his heart. And for that very reason, when he built the synagogue, he never demanded na siya i-recognize. And he never told the next generation of the Jews, I was the one who built that synagogue. Tuy-tuy ng mentalidad, no? Yawan on. Kung nakahatag ka karon, ayaw na isulti sa mupuli na mo nga ikaw may naghatag aning item. Panamini ang amaong Roman centurion. He just built the synagogue, period. Kung ikaw na Ginoo, mao sa imong buhaton. We are now in the season of Advent. We are doing preparation for this coming of Jesus. And all those three naghihimo sa Roman centurion are but good materials for our preparation. Number one, you save the face of the other person. Number two, you serve, you care for the least, the last, and the lost. And number three, you give without counting something in return. Palihog manindog. Sa ato pagsulod ning panahon sa Adbiento, sa kinasing-kasing magambog itang ito sa Dios atong amahan, moingon kita, amahan dungga ang among mga pagampo. Amahan dungga ang among mga pagampo. Nga sila nga nangalaga diha sa simbahan, madala unta nila ang kahayag sa ebanghelyo ngadto sa tanang katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan dunggang among mga pagampo. Nga mapakita nato ngadto kanila nga nanginahanglan ang samang gugma ug kaluoy nga nahuptan sa kapitan sa sundalong Romanhon alang sa iyang sulugoon. Magampo kita sa Ginoo. Amahan dunggang among mga pagampo. Nga masabtan ug madawat nato sila nga lahi sa atong kaliwat, kultura ug relihiyon. Magampo kita sa Ginoo. Amahan dunggang among mga pagampo. Nga ang mga edaran, ang mga nagmingaw, ug ang mga masakiton, mahupay sa Dios nung gugma, diha sa ilang mga kalisdanan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan dunggang among mga pagampo. Nga imo untang isipon nga takus ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamomot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan dunggang among mga pagampo.
nga ang mga matuohon nga mihalin na makahimamat sa Ginoo nga dugay na nilang gipangandoy o gipaabot, magampo kita sa Ginoo. Amahan dunggang amo mga pagampo. Amahan dunggang mga pagampo uban sa bagsalig nini kay kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Salamat sa iyo, aking Panginoong Jesus. Ako'y inibig mo at inangking lubos. Ang tanging alay ko sa iyo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa, hindi makaya ng may ipagkaloob. Mamahaling hiyas, higintong nilukob, ang tanging dalangin, o Diyos ay tanggapin. Ang tanging alay ko, nawa'y gamitin. Ito lamang naman, wala nang iba pa aking hinihiling. Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang ako kini sakripisyo, dawaton sa Dios samahan, makagahom sa danan. Dawaton ng tayo sa Ginoong Sakripisyo, gikan sa imong mga kamot, alang sa gaya bugmay siyang ngalan, alang usab sa atong kabuslanan, ug sa libugan santos nga simbahan. O Dios na maluluyon, o mga gahom sa danan, ng amuyo kami pinagi ni mga sakripisyo, ugasa diyan sa dugo ni Kristo ang mga sala sa iyong mga alagad nga nangamatay, aron sila nga imong giugasan sa tubig sa bunyag, dili mo hunungag hinlo diya sa bagatag kanilag pasaylo kaluoy. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Nasa Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amen ang bayong res mo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Angal mataro. Santos nga mahan Dios nga tunay makagahom sa tanan. Angay matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Kay bisan kami ang hinungdan sa kamatayon, kung sa katapusan kami mamatay na. Ang imong kaluoy gugma mao balik kanamo sa kinabuhi diya sa bagig-uban kang Kristo kan sa pagdaog may among kaluwasan. Ug busaban sa mga anghel mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang way hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos ang Ginoong, puno ang langit, ug yutang sa imong himaya. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos di ikaw ginawang tuburan sa nangga santos, ipadalagi mo espiritu aron magsantos ni magasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagbasakit sa iyong kagalingon, mikuha sa iyong pani, pasalamat kanimo, mipikas sa mga daningadto sa matinunan og miingon. Dawata kini nga tanan og kana, kay kini mao kong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha sa kalis, pasalamat kini pag-usab, mihatang ningadto sa matinunan og miingon. Dawata kini og panginom ka mga tanan gikan ni ini, kay kini maong kalis sa akong dugo sa bagong tunay nga kasabutan,
Ang dugo ngay ula alang kaninyo alang sa ng mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Kristo namatay, Kristo nabanhaw, Kristo ang balik ngayon. Aron maghandom sa kamatayon o pagkabanaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa ginabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayan nga mga tubang og moalagad kanimo. Himuang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi ginawang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Jose among obispo sa mga pari. Hinumdumi sa bumigsoon nga nangamatay, malaumon nga banhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa magsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himuha kami ang ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose yang bana, uban sa mga apostol sa nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amoy kawadaygon ug amoy kaong himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Hinagi kaniya uban kaniya diha kaniya, gihatag na kanimo makagahom nga amahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen, amen, amen. Karon mag-ambo kita ngadto sa langit ng amahan, ato ngamiton nga pulong itudlo kanato sa manunubos diha sa bagingon. Amahan namo nga naa sa malangit, pagdaigon ang imong ngalan, moabot ka namo imong gingarian, matuman ang imong pagbuot dili sa yuta mahingon sa langit. Ang kalanon namo sa madag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, mahingon na nagpasaylo kami sa manakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kami luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahona, aron dinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sala, mahilayo sa nang kasamok samtang napaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Sa imo man ingarian ang kahumagang himaya hantod sa kanturan. Ginoong Kristo na yung sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayatan awa mga sala, kung ibagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, at agim sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manak kaninyo, Nasa ipakita ta karon atong panaginig sa unay. Kordero sa Diyos nga nagawagtan sa sala sa kalibutan, kaloy kami, hatagi kami sa kalinang, kaloy kami, hatagi kami sa kalinang. Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa masalang sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko ang imong kalawat kinimo, apan ikamulong lamang gumaya ko. Ang lawas ni Kristo. Amen. Reminder sa dili pa mga lawat. Sa atong pagpangalawat karon, atong ipadayon ang paghatag sa tumang pagtahod sa Ginoo, pinaagi sa pagluhod sa usa ka tuhod, samtang ang imong gisundan nagkalawat pa. Humani mong luhod, mubarog, ug kalawaton ang lawas ni Kristo diha sa bakbak. Palihog bukha imong bakbak, pagawas dyutay ang dila. Ang mga kamot ibutang sa dughan nga nakabendito or praying position. Salamat. Sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangkon ko ikaw samang ania ka, uban ka na ko.
ug hingpit kung hiusa ang akong kaugalingon. Nganha kanimo, ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Lawas o kalag, halad ko kanimo ang tanan. Kasakit o kalipay, kagulanan o kalampusan. Ginoo, aniya ako, andam sa kanunay, mualagad kanimo. Ginoo, lambagi ako, matuman konta ang tanan, mga sobo mo. Ginoo, aniya ako, andam sa kanunay, mualagad kanimo. Ginoo, lambagi ako, matuman konta ang tanan, mga sobo mo. Magampo kita, nangamuyo kami Ginoo, ihatag ang iyong mga alagad nga namatay, magatapon nga na sa puluyanan sa kahayag ug kalinaw, kaya lang kanila mong isaulo kini sakripisyo sa Eucharistia, kini among ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Prayer for priest. How Jesus, our great high priest, hear my humble prayers on behalf of thy priest. Give them a deep faith, a bright and firm hope, and a burning love, which will ever increase in the course of their priestly life. In their loneliness, comfort them. In their sorrows and persecutions, strengthen them. In their frustrations, point out to them that it is with suffering that the soul is purified, and show them that they are needed by the church. They are needed by souls. They are needed for the work of redemption. O loving Mother Mary, Mother of Priest, take to your heart your sons who are close to you because of the priestly ordination and because of the powers they have received to carry on the work of Christ in a world which needs them so much. Be their comfort, be their joy, be their strength, and especially help them to live and defend the ideals of consecrated life. Amen. Saint John Mary Vianney, Pray for us. bulahan ka to nga matay diya sa Ginoo, itugod ng pahulay sila gikan sila mga kabudlay, kang ilang mga maayong buhat na guban kanila. Pahulay nga dayon, ihatag kanila o Ginoo. Kung kaya kung ay pagkapalong mananagunta kanila hantod sa kanturan. Mapahulay unta sila sa kalinaw. Amen. Ang ilang kalag, umakalag sa magtutuo nga nangamatay na, tuod sa Diyos nung kaluoy, mapahulay unta sa kalinaw. Amen. Ang lingkod sa makadiyot. So, karon na pong Pasko, light a star na po kita muna alang sa usa ka star. Ang presyo maura gihapon at 500 pesos. Now kung ganahan ka, pwede ra ihatod nimo sa office during office hours ang maong 500 pesos, not later than December 15. So dili mulapas unta sa December 15 ang imong donation nga 500
para sa usa ka star nga atong pasigaon dinha sa gawas. So nga resulo din lang ta pasigog star tingali no. Kay dagko maning star sa una tag 10,000 and wala na ko kabalo kisay mangitag 10,000 katong star nga 8 ka buok. So nga aton lang focus karon ang gagmay nga mga stars at 500 pesos. Salamat palihog manindog. Ang Ginoo manakaninyo, manalangin ng Dios, magawom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, o Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa, dalang kalinaw ni Kristo. Salamat, Diyos.